May hapon pag-usap mga igsoon. Gatong pamahayag sa itong igsoon nga ingon siya nga ang kining relihiyon way klaro tungod kay wa pilagi kita nakasabot kabahin sa matuod o kamatuoran nga atong gihisgutan. Tungod kay ang religion naghisgot og faith samtang ang eskwelahan nagtudlo og knowledge. Timan ana to mga igsoon, atong gamiton ang termino nga gigamit sa atong igsoon ganiha. Sa pagtudlo sa eskwelahan, dito gitudlo ang nagkalain-lain nga mga balaod. Ana ay balaod nga gitawag sa iyang giingon pa law of gravity. Usa ka balaod nga naghisgot nga naay gibugaton. Ana apoy balaod nga gitawag og law of cause and effect. Na ay law of polarity, law of gender, law of action. Daghan nga mga law nga gitudlo sa eskwelahan. Usa na ni ana ang law of cause and effect. Kung moingon ta mga igsoon nga kining kalibutan na why naghimo ni ini ning tungara ni siya. Ang pangutana, nasakay ba kana sa usa ka balaod nga gitawag og law of cause and effect? Wala. Tungod kay bisan si Robert Charles Darwin Charles Robert Darwin, the father of evolution, sa iyang libro nga taas kaayog title nga sa title palanggaan maglisod na tag-memorize. Ingon pa ni Charles Robert Darwin sa iyang libro nga On the Origin of Species by means of natural selection and the preservation of the favored races in the struggle for life. Panington ta sa title palanggaan. Mutay title sa iyang libro mga isunag ingon nga naalamay mga gipaboran nga mga races. Dili di tanan kuno ning evolve. Kay gani sumala pa niya nga ana alam pipila ka mga species nga ning usab gikan sa pagka-ameba nahimo nga unsa pa nga mga hayop hantod nga sama sa unggoy. Daw unggoy ang sa una karon moderno ng tao. So kita gyud kay gikan ta sa unggoy. Karon kung tinuod ang evolusyon ngano ang cyanobacteria nga naay pangidaron nga 3.5 billion years ago na. Until now, cyanobacteria ra gihapon. Wa mausap. Therefore, ang evolution di tinuod. Kaya nga naman, pag-abot ni Charles Robert Darwin dito sa Galapagos Island, nakita niya ang grupo sa mga kalabira sa langgam. Kung sa giingon ni Charles Robert Darwin, nagtuo ko nga kining tanan, nagikan lamang sa usa ka species. Yun sa man niya pagsiguro nga pag-abot niya sa Galapagos Island, ang maong mga langgam, kalabira na ang tanan. Mo tay gitawag nga Darwin finches na ay mga sungo nga lagpad, na ay sungo nga talinis nga gagmay. So gitawag na siya adaptation. Kung ang usa ka langgam nagdako sa usa ka lugar diin ang iyang pagkaon ana sa kahoy, mugamay ang iyang sungo, mutalinis kay mo na iyang gamiton pagtuktok sa kahoy. Adaptation kana siya. Dili ka sa change of kind. Why nahitabo nga ang iro na himong baki? Kung naging sa evolution through the process of mutation o pagkausap. Therefore, ang evolution until now, it is still a theory. It is not a fact. Apan, ang Biblia nga naghisgot. Ingon pa sa tuig soon, ganiha, ang Biblia, libro lamang. Dili ang ituuhan. Atong klarohon, atong hisgutan, kung ang Biblia, dili ba ang ituuhan, kining pa ang libro. Kining cellphone, kano saan ni na-imbento? Sumala pa sa kasaysayan, na-imbento na itong tuig, 1973. Ang ga-imbento o sa ka-Amerikano, si Dr. Martin Cooper. Gimbento niya 1973. Pero sumala pa sa Biblia kanus aning tunga nga naay cellphone. 600 ka tuig wa pa gipakatawo si Kristo na naay cellphone. Asa mabasa? Job 38:35. Isa nga wala man diha pero gispell out. Yes, tungod kay ang word nga cellphone or shortcut form for cellular phone o di battery nga telepono wala pa sa frame of knowledge nila ni atong panahon na. Kaya nga naman, yun sa pagsulti sa Job 38:35, ingon siya nga, makasugo ka ba sa kilat nga palakton, ingnon sila nga itong nga ani ana ako. Unsay gisugo nga mulakaw nga magdalag mensahe? Ang kilat. Na unsa ang kilat? Ang kilat, it is a form of light. It is a form of static electricity that travel through the speed of light. 300,000 kilometers per second. Karon, unsay kalambigitan sa kilat o sa cellphone? Ang cellphone ning function pinaagi sa gitawag og radio wave. Ang radio wave nag-travel through the speed of light, 300,000 kilometers per second, gadala og mensahe. Ang konsepto sa cellphone gigamit na panahon ni Job. Kisay gauna-una gamit ang Dios. Asa mabasa sa Biblia. Wa pa lang gihingalag cellphone kay wala pa to silang frame of knowledge niadtong panahon na. Apan ang konsepto kung giunsa paglihok pag-function sa cellphone, gigamit na panahon pa ni Job. Sunod,
Ang kanang giingon sa Biblia nga si Noah or si Noe gisugo sa Dios nga maghimog arka. Unsa man kadako ang arka nga gihimo ni Noe? Nga sa mas klaro nga pagkasulti, barko. Unsa kadako ang barko ni Noe? Sumala pa sa Biblia, ang gitas-on sa barko ni Noe imuha ng bahinon ug kaunom. Ang usa ka bahin ni anak mo na gilapdon iyang wed. Og ang gitas-on bahinon na pud nimo kapulo, ang usa ka bahin ni anak mo na iyang gihabugon or hide. Sumala pa sa mga builder nga mga engineer sa barko. Ingon sila ang mga engineer sa mga barko. Kung subako namo ang dimension sa barko ni Noah, bisag unsa pa namo ka bright malunod ang among barko. Kay mao na say law of buoyancy. Ang gitas-on bahinog kaunom mao na gilapdon. Ang gitas-on bahinog kapulo mao na gihabugon ang usa ka bahin ana. Wa pa scientist nga nakasumpak ana. Mo na kisay gisulti ana ang Biblia. Kinsay gasugo ni Noah ang Dios may nagsugo niya paghimog arka kay mo na inyong sakyan. Asa na mabasa sa Biblia. Sunod kay ebidensya. Kanus-a na discover gitudlo sa eskwelahan nga naay atom. What is atom? Atom is the building block of matter. Tanan nga mga butang nga atong makita, lakip sa mga butang nga di makita nga gitawag sa manin ng hangin. It composed of atom. What is atom? It is the building block of matter. That is the smallest particle. Kung sa di ay na kadako ang atom para masabtan sa mga naglantaw og naminaw. Kung makakita gan mo period sa libro, buka ang period sulod sa bilyon kahigayon. Ang usa ka buk niya na man gitawag atom. Unsa kagamay ang atom? Bilyon kahigayon buk-on imong period usa ka buk na mo ni atom. Kano saan na discover nga naay atom? 18th century. Gitudlo nga naay atom. By the way, what's the word nga atom? Gikuha sa Greek word nga atomos means uncuttable, dili maputol, indivisible, dili mabulag o dili mabangit. Mo nagikuha ang word nga atom, gikan sa Greek word nga atomos. Apan, ang Biblia kano sa gasulti nga naay atom? First century pa lang daan gasulti ang Biblia nga naay atom. Asa mabasa? Hebrews 11:3. Diyon sa pagsulti, giingon sa Biblia, ang mga butang nga makita wala gibuhat gikan sa mga butang nga makita. So diin man day gibuhat. Gibuhat gikan sa mga butang nga dili makita. Mao nang atom. Imagine na, ang Biblia guys, gito first century pa lang daan. 1,700 years late ang mga scientists pag-discover. Mao na sa mga igsoon, usa na sa mga ebidensya nga ang Biblia dili lamang tumo-tumo. Mao na'y rason ngano nga ang Biblia usa ka sa ka-scientific book. Kung ato gintarungon og tuon apan kung moingon ka nga basahon nimo litra por litra, dili tanan mabasa litra por litra. Kay naay mga termino nga wa pagigamit nitong panahon na. Hatagan ta mog sample. Kung maminaw mog drama sa radyo, i-compare ninyo ang mga drama nitong mga dekada 90 ug ang mga drama sa lapaw na ang year 2000. Sa dekada 90 mayon ang mga dramaturgo undo, pagklaro ni anang imong gipanulti ha? Kung unsa nakatinuod? Unsa gigamit noon? Pagklaro. Pagkalapaw na year 2000, unsa man? Dong, pag sure ba ya ha? Basig sayop na imong gisulti. Lantawa ha? Pipila lamang gani kakatuigan. Gikan sa pagklaro, karon pag sure na gigamit. So ang pangutana, tungod ba kay wala gigamit ang word nga pagklaro, sayop na ba ning pag sure? Dili oy, pag sure mo diha. Tumaw na. Muna sa mga igsuon sa atong pagtuon sa Biblia, tarungon nato kini pag-utingkay. Kaya ang balaang kasulatan, usa na siya ka ancient science knowledge. Ancient knowledge. Kaya kining word nga science, knowledge mo sana. Gikan sa Latin word nga sciere means to know o pagkasayod. Muna siya nga ang Biblia, usa ka na siya ka ancient book of science. Mo nga kung tarungon nato basa ang Biblia, di gyud ta makaingon nga kining maong libro gimato-mato lamang.